Pambalaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugod niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman.